usa sa mga nisantop sa kong hunahuna nga daghan kaayong mga tao, mga masakiton nga giayo ni Hesus, pero usa ra gyud ang nakabuhat unsay tumong nganong giayo ni Hesus ang masakiton or nganong si Hesus muhatag nato og mga grasya or mga blessings. Kining gibuhat sa ugangan ni Simon, ugangan ni Pedro. Gihilantan siya niya pagka ayo niya sila nat ang iyang gibuhat, mialagad siya ni Hesus og sa iyang mga kauban. Mao gid ni siya ang pinakasentro nganong ang Ginoo muhatag nato og grasya labi na ning kaayuhan sa atong lawas, kaayuhan nato gikan sa atong mga sakit, nga ini kaayo nato moalagad dayon tas Ginoo og sa atong isig katawo. Pila man kabuok ninyo dinhi nga muampo Ginoo ayuha ko sa akong sakit aron mangalagad ko sa akong silingan. Taas ang kamot. Uy, wa gidi ay. Oy, kasagaran nato Ginoo ayuha ko sa akong sakit aron makapadayon kog eskwela. Ginoo ayuha ko sa akong sakit aron ko makapadayon og trabaho kay unsaon na lang unsa nalay kanon aning akong mga kaubas balay ug di na ko katrabaho. Ginoo ayuha ko ani akong sakit aron makapasar ko sa medical exam kay mularga ra ba kong sakay ra ba kong barko musaka adto ra ba kong gawas. Maora gid na ato muna dire purting daghanang gipang-ayo ni Hesus human niya giayo ang ugangan ni Simon Pedro, wa gihisgutan nga mialagad sila. Unsay gipangita? Si Kristo lang gyapon ning adto si Hesus sa awaaw nga lugar, ilang gipangita, gipugngan ay lakaw kay masakit na sad niya may nang naa ka nga tig-ayo namo. Di ba? Maana man din tanong. Mura ba himo na lang medisina si Hesus ba? Ingo si Hesus di man na mo itumo nga nianhi ko sa kalibutan nga magsigi kog ayo sa inyong mga sakit, magsangyaw ko sa maing balita. Mura ba gisulti ni Kristo ba nga kamo sad na ayo naman mo sangyaw sa mos maing balita, pinaagi sa pulong og sa inyong buhat, dili kay magpunay na lang mog pangayo diri nako. Ang tanan mo komedya ko anang magsigig dumdum na tog anhi dinhi nga mura gi-schedule na lang yun ba magsigig balik dinhi nako ngano man mo upat naman ko katuig dinhi maora magyapon ni inyong bisyo kada gyud buwan or kada semana mo anhi man gyud mo dinhi. Wa mangitay mahimo pa dir wag mo nakuha pag yun mo kahuna-huna nga ang pagpanghatag, ang pagpangalagad maoy tuburan sa grasya. Nako kanang inyong kalisod ako sad nang kalisod sa una puparihata kanang kuwang muskaon ako kuwang sa kuskaon sa una kanang mangarga kita magpasuhol gyud makyaw nang gunahon mutos anang mangga risgo kay tanan usa ka libo kabungas mangga imong puston tagaan lang ka og 15 pesos ana ba nako ako man sa nang kaagi. Pero taliwa atong akong kalisod, sige kong alagad bisan ang piso-piso nako tigumon ialagad. Nagtukod pag yung kong organisasyon katong Kahugan Youth Organization, mga out of school youth ako mga igagaw ga-organize mi dito, ako ilang leader si Kanyar College pa man ko ato. Ako tong pasalamat nga nakaabot kog si Kanyar College kay gatuo man gyud kong kutob gyud ko sa elementary. Iniundang ko pagka grade 4. Balik ko grade 5, partisang bugua. Nagtuo gyud kong di na gyud ko kahumag high school. Human kog high school, naabot pa gyud kog si Kanyar College. Isip akong pasalamat kay daghan kay ako mga igagaw dito sa bukid namo sa Kahugan. Wa gyud ka eskwela. Ako ni silang organization kay may na lang ni makapaambit ko nila unsay akong nakatunan dito sa eskwelahan. Mao jud na nasa komunahuna
Tanawa karon, sige lang gyapon kung alagad pero wa na maglisod sa kaon. Glisod pa day kurong kaon di ay. Gabi gani inyong lagi itong gibiya-biyaan diyang pagkaon gani. Hapit ko to mga 1,000 tong atong gipakaon diya. Sige na mo latag pakaon ani. Nalingaw ba mo gabi tanawa? Yun mo tingog ang wakadawat atong mga premium. Kaya ang ginahuna, maka-premium ako, maka-premium. Huwag yun kahuna-huna nga mo palit kong slot kay i-premium ni sa mga kuan katong mga angayan sang tagaan ba. Lipay ko gabi nga ang nakadawat sa katong mga dagko-dagko na tong cash prices ning tuo gyud ang luha kay naa day sila sa panginahanglan. Naas panginahanglan ba niya pagkadawat nila ato ingon dayon sus padir matubag na gyud ang amo rong problema gyud kay ko nakain ko ba daghan man tangga problema sampo lang to ba kay ang atong gitagaan kagabi atong 5,000 o katong 10,000 ang 5,000 kanang nakaalagad na sud sa 5 ka tuig una ngadto 5 nya katong 10,000 gikan tos mga nangalagad na dinhi sa atong parokya o unom ngadto sa 10 ka tuig. Di ba? Nindot paminawon ba nga sa ato din pagsig pangalagad mudako-dako pod ang grasya ang atong madawat. Ngum na styles Ginoo. Sige lang kag eskwela. Ngano man aron ko makatrabaho. Nya ini katrabaho nimo unsa may sunod aron ko makapatukod og balay na nakoy house and lot din ami maglisod nga makapalit pag yung kong sakyanan. Mao man ay naaso na huna. Di gyud moingon ba nga eskwela ko ngano man aron ko makatrabaho nya makatabang na kog maayo sa akong mga silingan labi na gining naglisod. Amo na ikatrabaho nimo bahin-bahino na nimo imong kwarta para sa inyong pamilya, para sa silingan, para sa simbahan. Nya ikaw unsa may mahibilin? Empty. Ngano man sudlanan ramantas Ginoo sa grasya. Nang sudlanan rata ba dili man ta kita maoy tigumanan sa grasya God. Erase that from your mentality na you are supposed to store up money and wealth by yourself and for yourself. We are only channels of God's graces for the world. Agianan tas grasya. Awita na dinis atong parokya, dili rata nag-concentrate dinis atong parokya aning atong mga slat-slat kini atong mga gipang solicit. Ang atong gi pahilunaan ani dinis atong parokya, outside sa parokya, sama pananglitan aning holy pads. Kining atong holy pads kinsa ninyo nakapalit na ani ta sa kamot. No, congratulations, pun-i unyag palit. Ay mong tagam. Naagin mo daghang holiness, unsa holy pads? Holiness, peace, and divine salvation. Para ni sa atong parokya, dili gihunong nato ang atong SBF dag para ani ang atong SBF dag gaslats tag 500 to para tos kumbinto aning atong gapadayog tukod sa kumbinto atong gihunong kay ato ning tubagon ang panginahanglan sa Archdiocesan event kaning National Retreat for Priests nga nagkinahanglag mga 10 million na para makumpleto ang budget nga mga more or less 18 million niining maong event. Ato ginang isulti din nga milyon-milyon ning maghimo tag event for around 3,000 priests nga magtigom unya for a retreat karong umaabot November 7 to 9. Ato ning gihunong ang ato dinhing project nga fundraising aron motubag tas panginahanglan sa Archdiocese. Unsa man na siya? Pangalagad. Na blessed man ta dinhi. Kamo mga online parishioners o kita dinhi mga parishioners, blessed man kaita nga naamo nga kusog kayo mga hatag. Dili man ni common sa tanang mga parokya o sa tanang mga pari. Ako ning gamiton, ato ning gamiton para pag-alagad sa simbahan.
dili lang sa ato dinhing kaugalingon nya magpagarbo din ta tanawa among parokya tinang ninduta kanang inyo bati kinas tanan magkuntis-kuntis ba mura kita mga buang nga usa ra man kabuk ang simbahan muna di na sad nato maihap pila ka mga communities outside the parish, pila ka mga parokya outside the archdiocese and inside the archdiocese ang atong gipang paambitan sa ato dinhing mga grasya. Giayo tas Ginoo, giarang-arang ang atong simbahan, nindot-nindot na tan-aw nga bag-o ng atong mga lingkuranan ug tanan gyud dinhi. In short, giayo ta. Giayo-ayo ng naong ba? May namanig naong? May nagnaong atong simbahan? Oh, nya magsige lang gitag panindot ani, mura ka ng babae bang siging make up nga ri iya ra yung naong ang giatiman. Wa gyud maghuna-huna unsa kay ipaambit nakos mga naong sa uban. Iya ra yung naong hangtod na ginuton ginang kilay hangtod na bantayan na lang niya nga ang iya diang pilok jutay ra di ay sumpayan ko ni ana sumpayan kay ang iya na lang yung naong ba iyang sumpayan ilong sumpayan kilay sumpayan badlisan pilok, sumpayan, hangtod nga rin as mga kuko, putla naman niya, sumpayan naman, putla naman, sumpayan naman. Ay, Ginoo. Gipalit pala na ni mong slat mo, abot na unta na nga tos holy pads, mo abot na sa atong HSG. Ang atong holy pads, as of yesterday, nahalina na taog 14,472 ka-slots. Pakpa. Ang ato sang HSSG, gipunan man to natog 3,000 ka-slots from 6,000 kay i-appeal natog budget ang kang Mama Mary's birthday karong Biyernes. Maghatag-tag mga misa sa tanan nato mga eskwelahan dinhi o sa atong mga special chapels atong misahan na aman ay mga stipend niya kahinomdom di ay mi nga doon naman dito yung mga ginagmayng snacks para sa mga bata. So ang tanan natong elementary schools ug naay misa ato sa gitagaag budget nga maghimo sila mga snacks lugaw ba na mamalit ba sila mga unsa di lang paliton para itunol-tunol sa mga bata out of that budget. Nganana so muna gipunan nato 3,000 9,000 na ang atong gipamaligya sa HSSG. As of yesterday nahalinan taog 7,657 ka-slots na. Salamat kayo. Kanindot ana matod pa sa sharing ni Father Red Rosales ang atong parochial vicar kagabi, di man ko katuo nga ang tag 100 ba makahimo ni ining maong event makagasto og dulan mga 6 or sobra sa 600,000 tungod lang anang 100 kinsa ko'y makatuo ana. Pero ingon ni ana ang simbahan kung mag-alagaray lang kita unsa may mahitabo daay dagko kaayong mga nindot nga mahitabo pero magpunay tag linibakay sigig dinautay na agoy daghang dautan sad nga mahitabo. Sige, lingay mong tupad. Ingna pila na ka slots imong napalit kumparar sa imong gipangayo sa Ginoo. Kay sige magitag pangayo sa Ginoo kada adlaw. Pila na kay slots imong napalit para lang itampo sa nimo ngadto sa katilingban nga naay panginahanglan. Ayaw pag sige nagpangayo perti na gid nimo makapangayo kada na lang gid lihok pangayo inig sakit sa hawak Ginoo in taon sakit akong hawak ayuha in taon imong Ginoo naa man gani dihay ga wheelchair naa man gid dihay ga stretcher. Wa jud ka kapangayo nga ayuha lang sila Lord bahala nagdini ayuhon akong hawak usahay ingon ana bi ako kani akong hawak sakit ni kayo sakit niyo hantod gani karon sa kuong gani ko iglakaw nang giusahay nga di ko kabarog dito sa kwarto nya makain ko iyay makamisa pa baka kuani di jud ko mangayo sa Ginoo ayuha unsay una na kong isulti salamat Ginoo nga imo kong gipahinumduman nga dili gid ni ako ang akong likod kining akong hawak di gid ni ako
Inigsakit ani din agi day ko kalakaw. Salamat sa imong pagpahinomdom. Ang sunod, moingon din ko, salamat nga niadtong niaging mga adlaw. Daghan kay kog nakolekta kay wa gyud kaayo mo sakit akong hawak, nakamisa gyud ko. Tinuod gyud na. Ako ginang kwintahon nga ang akong average nga stipend in town dinhi, kanang stipend nato dinhi around mga 40 or 50% sa atong kuan tingali kolekta. Ya mo stipend man kog average og mga 50,000 kada semana. Hindi mo kung gitutukan o hait kayo, stipend na ako na, sa ako ng pagsigbarog-barog, kay maayo akong hawak. Di ba? Nga isip pasalamat, ako lang ng kuhaan o mga 5,000, ako nang ibalik na rin sa simbahan, dinis atong community, ang sobra, para gamiton sa atong mga panginahanglan, nga di na makaber usahay sa atong operating expenses nga allocation. Inana, ragunagod. Ambot lang ninyo, bahala mo diya. Kana ba, una-unaan na ninyo, sige lang mo pangayo, Ginoo nya di gid manghatag mo na dinhi kana magsigig balik-balik og pangayo nako. Suway ra gud ninyo, ibutang sa unahuna, manghatag ko nya buhatag yon. Nawa, di ba din agid mo mobalik dinhi aron mangayo kay kamo na sad himuos Ginoong agianan, dili lang 100, dili lang 1,000, gamiton pagitas Ginoo nga agianan sa mga milyon usahay pagani bilyon nga mga grasya, dili para ato aron tigomon aron mapagarbo deta nga I am a billionaire, I am the top billionaire in the world. Hilas biya nimo nung sigim kag tigo man na imong billions og millions for what ana na tapos ang lingi mura na magnasuko ni Padre Siano ina kanang ingna ko ingna ko na imong tupad sige kag tigom ina sige kag tigom kabuangon kay tas tanan nay ako sa akong pagkapari gilikayan gina nako kanang maong mentality nga magtigom ko ako ginang giguba hastagan inang pagpalit anang sakyanan o kanang pagkat-on og drive ako ginang giguba di jud ko mo palit og sakyanan nya kay gipugos man ko dinhi nga naa jud ko noy sakyanan amo na giagwanta ko na lang ng inuba nya di jud ko mo kat-on og drive bisag hilig jud kay kog drive ngano man kuyawan ko og magsige na nig pangandoy ang akong kamot unsa na sad nga klases manubila og sakyanan ang akong drivean. Mag-ana maging nagkagrabe ang atong panginahanglan og labaw tanan. Pila ka kabuk madri ang akong hapit-hapiton, inigdagan ako. Ter. Daghan niya mga bilos madri, mga tangtang tungodan ang akong drive. So si bako lang ba? Mao na di lang ko. Ay ingong madri di sa nimo uban nimo padiroy. Unyag di mo manguban di adto ko atong uban. Nga way bilo katong mugbo kay short napatay pila ra may pag-angkas ato pila ra may pag-text buwat lang de eskina piton tika aning orasa wana way kuyog driver nya magsulob dayon ko anang akong anang yun kanang civilian nga attire with short with nya naa diri kanang ni adine bisag ingunan ni akong edad madada pa biya ginito ade ko diri kanang alahas-alahas gani di ba mura na ko dito ko ay siman ang uban mo ingon sa murag drug lord na gilikayan ko na gubon ko na ngano man sukwahi sa misyon sa Ginoo dili lang sa akong pagkapari kung dili sa akong pagkakatoliko. Nagbuhat na ko ani, second year college pa ko, 1984. Hangtod karon gibuhat ko ni, bisan pari na ko. Nakita na ko ang kanindot sa epikto, dili lang sa akong kaugalingon, labi na gis katilingban nga akong gialagaran. Ako lang yung gihimong murag testimonial tungod kay maumasad na ang purpose sa pagsangyaw sa maing balita. Muna si San Pedro, sila San Pablo,
Matud pa diri sa unang pagbasa ningon si San Pablo, nalipay kay ko nga pagkadungog ninyo sa mensahes Ginoo, inyo gyung gipuy-an dayon. Lipay kay ko ana, nawa na mo magpuyo sa inyong kaugalingong kahakog, inyo nang gipuy-an ang kinabuhi mismo ni Kristo. Nakatunan ninyo kini gikan ni Epafras nga atong minahal nga kaubang katabang ug buutang alagad ni Kristo. Pulos gid sila mga alagad hasta si San Pablo. Ug mo na ilang gi sangyaw ang ilang pagkakusog mo alagad ug nahimo silang channels of graces. Sige, manindog na ta mga channels of graces.